自衛隊わかる？Konnichiwa minasan, nakaplin na. Konnichiwa minasan, naata diri sa Ipo. Ipo, Kakamigahara Air and Space Museum. Sa aeroplato minasan. Atong suruyon minasan. Pagdali pa rin kayo oras ba? Pagdali pa rin. Mati ne. Kung nara minasan, helicopter, gamay man sa minasan. Nuranay no. Hindi na subangan daw pa rin eh. Iyan na daw pa rin, video daw. Oh? Hunko. Hindi na ba ta speakers nila? Ikaw na po pa rin. Ikaw. Sige pa rin, usama na pa rin. Kuan mo siguro ni. Lapay. Mga jet pa yung nasa doon, hanggang manglabay. Pare no. Plano. Aeroplano. Gamay man siya pa rin, no? Gamay siya tanawon, gamay gid siya. Dito pa rin, murag barko pa rin. Pagdali pa rin, ang oras ganagan. Mo man nahagsa dito sa kuan pare. Simba ko kadiha, oy. Mo na yun eh. Siguro minasan, mutugpas ulit tubig pa rin, no? Siguro. Oo. Ang mutugpag tubig. Okay naman siya ikuan, no? Speakers. Ang mutugpag ng tubig ba eh? Mutugpag tubig. Mutugpag tubig. Ang mga porma minsan dili po ni pang World War 2 siguro nga kuan kay Marglitis naman siya ikumparan mo sa World War 2. Sir driver pa rin. So, moro to minasan na. Salamat kay minasan. Mag-picture-picture sa minasan.